Hello. May hapon mga kaigsuonan. Hapon. Oh, happy Sabbath. So, ang akong title karon sa akong wali karon is be an example for all believers. So, diri sa 1 Timothy 4:12 nagingon, ayaw itugot nga adunay magatamay kanimo tungod kay ikaw batan-on hinunua himoa nga usa ka panig-ingnan sa mga magtotoo diha sa pulong binuhatan gugma pagtuo pagkabalaan. So, usa ko magpadayon sa ako nga introduction, magampo sang ta. Balay ko, nagbalaan na Diyos, nakasakay pa sa mga langit, Ginoo, samtang karon ako pahat sa imong pulong, Ginoo. Akong ginahangyo diha kanimo ang balaang espiritu, magapunsad kanako ug kanamong tanan, Ginoo, nga pulong nga ako may pahat karon, Ginoo, nga titisok sa mga tagsa-tagsa kasing-kasing ug una-una ug ang makinabuhian sa among pagkinabuhi ning kalibutan na samtang kami nagapulat sa imong nga ikaduha nga pagbalik, Ginoo. Ug pasaylo kami, Ginoo, sa mga sala nga nabuhat ug amo kining gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. So, usa ko magsugot, wari sa akong introduction, mga kaigsunan. Nakoy usa ka pangutanas, nakoy pangutana. Mga batan-on o sa dili na batan-on, napakita ba nato sa atong mga isig katawo nga lahitas sila ha isip usa ka mga tumotoo. So ato ra nang matubag sa ato nga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Mga kaigsuonan ng pulong sa Dios, ang atong pagpahat sa pulong sa Ginoo is dili limitado, dili kay batanon ka or hamtong na ka, dili nagbase diha ang pagpakita nimo o pagpahat nimo sa pulong sa Ginoo. Ang giya ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo naghatag og kinatibuk ang pagtulunan alang sa tanan nga magtotoo, batan-on man o mga tigulang, bag-o o dugay na sa pagtuo. Kita tanan is gitawag ta sa atong Ginoo nga mahimo ta nga role model sa atong mga isig katawo ug sa ubang mga dili pa tumutuo. So isip usa ka mga Kristohanon nga nagkinabuhi nga isip nga Kristohanon, dapat nga kita mo'y mahimo nga role model sa uban nga mga tawo nga wala pa wala pa makabalo sa kamatuoran. Dili wala ni nagbase sa ato nga edad or sa ato nga kahimtang or sa ato nga kakayahan. Kay ang Ginoo nag-appreciate sa ato ang matag usa bisan pag dili ta perfecto. Pero nagbase siya sa ato nga pagkamatinud-anon diha kaniya. So, ang ato nga naatay mga puntos sa ato nga mensahe karon. Una, ayaw tuguti nga adunay magatamay kanimo. Ang kalibutan usahay magtan-aw sa atong kakulangon. So, dire sa una, ayaw di ta magtan-aw sa uban or dili ta mamati sa ilang mga di ta mamati sa mga ilang ingon kay ang uban maingon nga kay batanon na siya, dili pa na siya makakita sa iya nga kahayag. So napoy uban maingon nga tigulang naman na siya kaayo, so dili na siya makapakita sa iya nga
kahayag. So ang ato is atong isalikway ang ilang mga ipang-ingon sama kang Moses. So, di ba sa time ni Moses is kadtong nag-ingon siya ang Ginoo nga pahimuon siya og arka. So, iyang gipang adto ang ubang nga mga tawo. Nya, ang ubang mga tawo is like dili sila motuo kay di ba kay lagas na si Moses, so duda sila kayo nga makahimo pa siya og dako nga arka. So bisan himuon nato nga example si Moses nga bisan pag sa mga giingon sa ubang tao sa iya nga di lagi makahimo sa pagbuhat sa arka kay tungod kay tiguang na ato tungahimuon nga mahimo ta nga No way. so, dili ito na tayo moon nga mo tayo makakugong sa atong kaugalingon nga makapahatta sa atong mapakita sa ubang tao ang atong kahayag. O gamay kaduha, himuang nga usa ka panigingnan or role model ang atong kaugalingon isip usa ta ka magtotoo. Kita gitawag na mahimong panag-ingnan. Ang ubang tawo mas daghang makita sa atong kinabuhi kaysa sa atong mga pulong. So ang ubang tawo is mas makakita sa atong mga sa atong pagkinabuhi, like ug unsa atong pagkinabuhi sa ato nga panimalay or sa ato nga pangadlaw-adlaw dila nila makita kaysa sa atong mga sinultihan. Ang atong tinuod na pamatasan o kinabuhi mao labing kusgan nga pagsaksi sa Ginoo. Ang atong tan-awon ang 5 ka aspeto diin kita nga mahimong panay-ingnan. So at naay 5 ka mga aspeto nga atong makita o masabtan aron kita mahimo nga role model sa ubang mga tawo. Ang una sa pulong. So atong bantayan ang atong mga sinultian kay kasagaran sa mga tao is so sa atong pag-istorya or sa atong mga paggawa sa atong mga pulong is mabantayan sa ubang mga tao unsa o napakita ba nato ang pagka Kristohan. pagka tumutuo. So dili ang atong mga pulong, dapat ang atong mga pulong is kanang maayo, dili kay atong himuon nga maoy kanang like magchismis or sa labi na o kanang masuko na. So tungod sa grabe nga kasuko is makapagawas na og mga dili maayo nga mga pulong. So ang pangkaduha sa binuhatan, dili igo ra ta maingon nga Kristohanon man ko, so dili ta kinahanglan ug moingon ta nga Kristohanon man ko, dapat pagbanan pud nato og buhat. Like for example mo Kristohanon ka na imong binuhatan kay layo ra kaayo, so dili nimo mapakita ang imong nga pagka-Kristohanon gihapon. Ang pangtulo sa gugma nga walay pagduha-duha, gugma nga walay pagpili. Sama sa gihimo ni Jesus, kita tawgon nga may gugma bisan sa atong mga kaaway. Pare sa gugma is dapat mahigugma ta sa atong isig katawo, dili lang kay tungod kay
Ganaan ta na niya or dili tungod kay mas Ako kami mo sa upan. so ang atong gugma is dapat is walay pagpili pareha sa atong Ginoo bisan pag makasasala ta o iya gyapon tang gigugma sa pagtuo sa kanisdanan ug pagsulay magapadayon kita sa pagsalig sa Dios. Ang atong pagkamatinud-anon mahimong inspirasyon sa uban aron usab pagtuo. So ang atong pagtuo dihapon makita nato ang atong pag Jesus pray. Jesus pray. So di ako nato mapakita nga usa ta ka tumutuo man atong ipakita sa uban bisan pa sa atong mga pagsulay is atong mapakita sa ilaha nga Mag-ampot ka. na naatay pagsalig sa Ginoo is mahimo na ta nga role model sa ilaha. So, ang last is ang pagkabalaan. Kini ang panaw sa usa ka Kristohanon, ang paglikay sa sala o pagbuyo nga matarong na magapakita sa kahayag o kahimayaan sa Ginoo. So, ang kaning pagkabalaan is dili siya sayon nga buhaton kay dili man ta perfecto, dili ta dili ta perfect nga dili ta makahimo og sala. So ang ato is atong pangayoon sa Ginoo ang iyang giya aron kita mahimo nga balaan kay wa tay mahimo og kita lang. Ang matag usa sa ato bisan pa sa ato nga gitrabahuan, sa ato nga barangay o sa ato nga puloy-anan is dapat nga mahimo nga instrumento nga kapakita nato sa ilaha ang ato nga pagbago sa atong pagkinabuhi.